Yo! What's up? What's up? Welcome back sa atong YouTube channel. Salamat kayo sa pagbisita na pud karon. Og pasensya kayo nga murag dugay-dugay ta wala naka-vlog. It's because na ay mga panghitabo sa atong kinabuhi. Naatay mga pansariling mga lakaw. Just nga dili na siya kailangan pa mag-vlog kay busy naman, di ba? So karon is naatas sa medyo init na kay na adlawan na silangan ka sa adlaw naatas sa say tawagan nila ay basta grandstand diri sa Zamboanga City. Wow. Time check na to karon almost 7 na mong nanay adlaw sulaw na kaayo. My God. So kung mosulod ka dire, ako na inform na sila entrance tag gis sa buntag 20 ina gabi ina. Oh, grabe lang grandstand ilang oval. Actually mura raman siya oval ra pod siya pero daghan jud kayo ang mga mag-jogging dire. Pero sa akong likod. Wow. Abot na ta dire sa grandstand. So medyo sulaw kay nanay adlaw. Mangita taog. Landong. Dire landong. So, wala pa tayo silang sa adlaw. Actually na sila'y taga mga pulis nga taga health service nga magbantay nang lakaw na kay murag gudto na. Murag nasilangan na sila sa adlaw. Murag mga vampira og masilangan manglakaw ba. Na sila diri magbantay sila if ever na ay makuyapan nga mag-jogging is narapod sila makabantay. Okay, so ang ilaa diri is na sila yung mga basketballan man dyan na siya kaya na may mga line nga sa free throw, sa 3-point area pero wala yung ring. Mura na siya basketballan nga wala yung ring. Ginagawa mo! Okay, so abantay mo ana asaan kini makita basta napod sila kanang ato lang taon na dapit makita na sila katabi tong gigama bitaw ni Cayetano tong kawa dire nga 50 million na to. Napod sila inato pero amot pila budget ano nila dire. Pero na siguro ninyo makita. Tora. Ato ra nandulo niya. Nara. Mo na akong ingon nga basketballan nga naay free throw line, naay mga linya, pero walay ring. Kana gitangtang siguro nila, sulaw. Gitangtang siguro nila ang ring ana. Araw. Kay dili nila padulaan dire pa joggingan ra siguro nila. Pa joggingan exercise. Ay, kuan di ay nilabay ko dire gabi is naa siya'y mag-zumba. Wow. Nabo dili zumba dire. Sa Dipolog, pareha sa Dipolog nga napoy zumba sila dire. Napod sila zumba daghan pa kayo. Wala lang nako siya na videohan gabi kay wala ray guro mo ko nilabay. Sige. So kuha tag mga shots dire. Kay panalagsara ta mga taag dire. Nagsara ta makasuroy dire sa ilang grandstand. Kuha taog. Ginagawa mo. Taog mga shots ginagmay.
Yo. Okay, so mo na ila ang grandson dad. Kanang dia sa likod, dia ako gikan gayna, dia ako ga video. Dia. Oh, dia diri dapit, diri. Tiriring. Dala. So, akong giingon ninyo katabi tang kawa-kawa atong pareha kang Cayetano, tong igama ni Cayetano is naapod sila na raw. Ginagawa mo. Oh, di ba? Padol ta. Kani, mao ni. Ambot ka pila gasto nila ani. Murag brato-brato ram siguro po nilang gasto ani. Oh, napod sila na kay ngon si Cayetano gyud kabalo mo mag 50 million og ginana. Just ko kabalo pud dahon sila dire. So karon naro mga orasa bisag mga alas 7 na kapin, naragyapoy mag-jogging pero init na lagi kaayo, init. Gunit sa buhok. Init na siya. Na. Dan mga pila ka minuto ani ron manguli na ta. Ha? Manguli. So tara na po sila mag-picture silang duha. Dayon. Kaya dahil siya sa wala pa nakaanhi, atbang ra kay siya sa atbang jud kay siya sa Wimso. Atbang ra kayo sa Magunsa naman tani. Gunsa naman tani nga anta mag-jogging dire. Na, gajaging sila kay nana. Igang pud siguro na ba? Nana oh. Kanang sa pang Muslim nga attire. Igang pud siguro na ba? So kato lang sa pagkakaron. Hope nga naapatay laing malaagan diri sa Buanga. Then salamat kayo sa pagkuyog-kuyog, salamat sa pagtan-aw. Ug ayaw ninyo kalimti ang pagtuplok sa subscribe button. Ug hinaot nga sulod nato paglaag naragapon mo nga magakuban kanako sa kanunay. Ug nanito diri sa grandstand dili para mag-exercise, nanito diri para mag-vlog. Na, grabe siya. So salamat kayo hangtod sa sunod.